2.5 ang mayroon nun? Ay, ha? 2,500. Wala man ko card yan na iya. Wala, dili magiging pa-address si mama. Hi! Prize! Happy birthday! Happy birthday, ma! Thank you for being my daughter and turning me into a proud mother. Happy 18th birthday, Ate Bless. I pray to God to always put a smile on your lips and make you the world's happiest person. Hapdi ng puso, aabutin ng pangarap at ang bunga ng wagas mong pagsisikap. Pag-unlad nitong bayang nililiyan. AMD Goes Flower Shop, delivering happiness. Ay, ma'am. Blessy, eh. Oo na. Ah, Ang saan ka parcel ko yan? Wala, may kabalo ni ma'am. Kuhaan mo siya, 2.5 ang mayroon nun? Ay, ha? 2,500. Kabalo, bugat lang siya nga kanpod, karton. Video namin, kaya basig dili mo pa ako na po. Wala. Unsa man ni? Unsa na yung mag-order di ay? Wala man ko card yan na iya. Wala, dili magiging pa-address si mama. Blessy, mo ning pa nang ikargahan. Kaya dako magiging kani, parcel. Noon saan makaputang ko yan? Wala po, di mo ko mabasa ma'am. Di po niya mo pwede mabrihan. Bawal man nasa mo agad. Wala man ko may na-order na 2,500. Na ako na-order na sapatos na ko yan. Pila po na nga ma'am? Wala ka sa akin na siya. Ala, dili ka ni ko ma'am. Na-scam ka ma'am. Basig lahin, nakatuplo ka diya ma'am. Naka-check out kag lahin nga kuhan. Wait lang, tawagan sa ako si mama. Ano si mama ni mo? Si mama to asa Digos. Oh, pwede na mo tanawon sa kadali ma'am. Okay naman tanaw na mo. Tanaw, pero dili na to mabrihan lagi. Ng dalamhating paghihirap, pag-angat ng kabuhayan marilang, liparin mo ang hangganan ng langit sa ulap ng pag-asa. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Oh, happy birthday! Oh! Nagnilag! May balani mo na ron. So, na-prank good ka. Ano ang handa mo sa iyong kaarawan? Happy, happy, happy birthday to you. Si Mama yung buntag o happy 18th birthday. Nagkaila-ila di ay mi, ako dahil si MM and kani si Abby. We are from AMD Goes Flower Shop. So nami dire karon para maki-celebrate sa imuhang ika-18th birthday. So kabalo kag kinsay gahata gani? Kinsa man paminaw nimo? Dad. Daddy? Mami? O yan siguro ni mo, ma'am. Mama? Uyab nimo? Dapat lang jud wa pay uyab. Amot lang kaha. So tanaw na to kung si Mami ba gyud nimo or si Daddy. So tanaw na to kung sila ba. Pero before na ko basahon iyang message, kantahan sa kanamong happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Kasi ang mensahe, ate kaning walay uyab ba kagwapa? Nakayuyab wala? Nanayab? Wala. Ala! Ay, madung ka rin, mama. Ang hude? Oo. Tingkon sabo gid ay kay secret ra daw. Ala! Kumalo ka? So na siya yung message, ano siya?
Binuangan juga kasi manghod mo ni. Oh. Kamu ra ha? Ano ba? So ana siya. I can't express the feeling I had when for the first time I took you in my arms. Ate Mami. Thank you for being my daughter and turning me into a proud mother. Happy 18th birthday, Ate Bless. I pray to God to always put a smile on your lips and make you the world's happiest person. I can still remember 18 years ago, a day like today, you changed my life. And I can't wait to see what you achieve over the years to come. May your 18th birthday be everything you are hoping for. God bless you more. I love you and I miss you. Love, Mommy. Mami. Wow. Asa ba yung Mommy di ay? Naaso. Dugay na ba ka ulit doon? Mong daddy? Nasa Russia. Di ko na juga mo. Lola, o kisa may guardian niyo dre. Sila mama nila kasi sila nagpa-check up sila bago na doon. Ako na doon sa usap din sa balay. Amot ko nadugayan sila gani. Na late eh, miktikang. Sige, so ikaw, gusto may message ni mo kay ate. Birthday. Kabalo ka rin? Secret na. Secret. Ano pa? Gambal. Amora to? Di man kami close. Di kami close. Ibig ka. Sige. So, ikaw, unsa may mensahe ni mo kay mami ni mo sa imong surprise? Mami, thank you sa surprise. Gagano mo kaya, bikunas ka ko. So, wala akong ka-expect. So, at first, na ko kay, syempre, hindi ko ba. So, di rin ako ma-expect na may ani ba. So, Mami, thank you very much. Na-appreciate ko din. Love you. Gato lang. Lunggo tali. Oh, Langgo. Tagasa mo. hindi ka na Negros. Negros na Ay, yun. mao ba? Bago na dyan nito ni Naway, 2 months ago. Kasi man relatives si mong mama. Sa papa na ako. Lola? Okay. Oo siya. Sa Negros, ka mo na ko. Paano nag-contact si Mami? Facebook, dito sa Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghan na ang Bigos Flower Shop lang doola